May isuon niya nakita karon sa nasod sa Japan. Unya salamat sa Dios kay gitagaan kitag maayong pagbiyahe. Although medyo kurog usab ang eroplano kay medyo ulanon man ang panahon dinhi. Pero nindot pod nga sa atong kinabuhi bitaw matag karon niya mo post po kadiyot no sa atong naandan nga trabaho, naandan nga kinabuhi, naandan nga magimbaton kada adlaw aron usab kita makapahulay og jutay. Sa atong kinabuhi nakapolitik kita sa daghang mga butang. Kitang tanan lain-lain tag mga tawag sa Ginoo, lain-lain tag mga bukasyon, lain-lain tag mga institusyon o mga dapit or mga pamilya or uban pa nga mga institusyon nga din atong gialagaran. Pero importante usab sa atong kinabuhi nga napoy break o nya ma-recharge tagbalik no sa mga panahon nga murag ang atong energy mikunhod, mi kibra ang ato nga kusog o nya usahay ang atong pacing sa kinabuhi murag ordinary na lang kaayo. Of course, sa atong kinabuhi importante nga ang ato nga paghimudlay, pagpahuway sa mga butang nga magkatabang usab aron mo samot og pagkalambo atong kinabuhi. Like for example, mo experience kitag laing culture. Ikaduha naman nato ni pag-ani sa Japan, but still again it's very exciting. No, gani karon gitagaan mi sa may gagaw ni ning strawberry, no. Ako ginikanon tanan apil ning punga kay wa mo ni sa amo. Ang gikaon na mo sa una an ragyod bugnay, kaimito, balimbing, atis o katong ginganilag sa tupapa kaniadto merinda masiguro nga ana wa mo dyan sukan na bata wa ko kita aning strawberry dito sa amo sa Angilan at Tikira mo nga karon itagaan mata sa tong igagaw strawberry ato dyan kanon no lami ni siya kaayo kay usa may nakapalami ni dili ang iyang pagka strawberry mismo kundi ang iyang pagka hinatag. Sir, salamat sa gahatag ani o may hapon sa tanan.